Taxi driver sa Cagayan de Oro City swerteng naluwas human nga gidunggab sa makadaghang higayon o gipusil pa sa iyang pasahero. Kapulisan padayon pang investigasyon kung pagpanulis pa ang nahitabo. Ani ang report. Luwas na samtang anaa sa Balay Tambalanan ang taxi driver nga si Manuel Silva human gidunggab siyang mismong pasahero pasado alas 11 sa gabi adlong Domingo. Ang biktima daling nadala sa ospital, rason nga naluwas pa kini gikan sa makuyaw nga kahimtang. Samad siyang dughan og liog nga bahin ang nahigaguman niini. Sigon sa kapulisan, nga human kuno gihimo sa sospek ang krimen, dali kining misibat ngadto sa dili matino nga direksyon. Gikan sa sentrong bahin sa Cagayan de Oro, nagpahatod diya sa Barangay Bugo, and then kalit lamang siyang gidunggab. Nagkalat nga nangabuak nga samin nga gikan niining nabuak nga windshield. Ingon ani na lamang ang dagway niining taxi unit human nga gitulis sa Barangay Bugo diri sa Cagayan de Oro City. Human nga gipasikitan sa pasahero ang iyahang taxi driver, wa pagayud kini makontento ug mibunod sa iyang pistola ug gipabuthan kining maong sakyanan. Gani makita pa nato ang buslot gikan sa bala. Padayon pa ang pagberipika sa kapulisan kung tulis ang nahitabo. Ilabi pa nga dili pa mastorya ang taxi driver nga anaa sa ospital. Karon anaa na sa kustodiya sa kapulisan ang taxi unit ug ilang ginasubay kung posible ba nga makuha ang mga dashcam footages niini. Gisubay sab sa kapulisan ang mga CCTV footage sa palibot alang sa kasulbaran sa mong kaso. Ang maong suspect naay kuan naay say bandid sa iyahang mata. Dahil karon atong Police Station 6 gipanikamutan gid sa atong intelligence operative nga madakpan kining suspect mo na nagkandak og hot pursuit. Nanawagan sab sila sa publiko sa mga adunay impormasyon sa hitabo o sa suspect nga makikalayon sa ilang buhatan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.